miulbo pasado alas 11 kagabi sa may J. Alcantara Street, Barangay Sambag-Ono ning Dakbayan, Sugbo nga mikalasog duha ka mga kinabuhi. 80 anyos nga retired doktor uban sa iyang 71 anyos nga katabang giingong wa makakanaog dihang miulbo ang sunog. Gibana-banang moabot sa 4.8 million pesos ang gibiling danyo sa aksidente. Aniya ang report. Sa video nga nakuha sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, sa ilahang tinubdan, makita nga gisakay pa sa ambulansya ang tao gikan sa nasunog nga panimahay aron madala sa tambalanan. Apan nagkabsan gyud di ay sa iyang kinabuhi si Dr. Glenda Mayolneri. Lakip sa nakalas ang iyang katabang nga 71 anyos, kinsa wa makagawas dihang miulba ang sunog sa ilang panimahay. Pasado alas 11 kagabi, nabantayan sa silingan nga adunay asugikan sa balay sa mga biktima. Hinungdan nga mitawag sila sa barangay nga mausay mitawag sa mga bombero. Ningon ang katong tanod na una ni responde, nakasyagit kuno ang naa sa diri og tabang. Siguro sa tungod sa kaaso na wapatoy kayo, di na siguro siya kita kay 71 years old o 80 years old ang nabilin, siguro ni balik sa kwarto. Occupants ko, dito man sila sa second floor na manakitaan. Wa man sila masunog, pero nasuffocate sila. Sa inisyal nga investigasyon sa Cebu City Fire Department, nasuta nga wa masunog ang lawas sa duha ka mga nakalas apan posibleng nalumos o nasuffocate sa aso. Kamo hinungdan nga wa sila makakanaog gikan sa ikaduhang andana sa ilang panimahay diin sila nakaplagan. Nasayran nga tuan na sa abroad ang pamilya sa doktora. Probably ato tanan kay karaan man sa ni nga kuan building no, karaan ni siya nga kaning structure. So ato pa tan-awon tanan gyud unsay kuan nato. Kalaki sa sud. Gitan-aw nga posibilidad ang karaan nga mga wiring sa kuryente ang posibleng hinungdan sa sunog. Hinuon, gisusi pa sa mga investigador ang panghitabo. Gibana-bana maabot sa 4.8 milyones ka pesos ang gibilin nga danyo sa nasoyng sunog. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.